this is a very important activity yun sa tuang organization, agig contribution sa to, sa climate change, no? Kani atong property diri sa Sugod, nag-start ni katong in partnership with IT Park Asia Town Incorporated nga ni provide sa tuang ornamental plants para sa tuang future nga livelihood sa tuang mga members, wherein sila sa ang tuang market, no, sa ang kaning atoang Asia Town nga partner nga nakanindot pag yon, because aning collaboration or partnership sa private company, ang atoang idol property nahimo siyang productive, no. So this is actually a 5-hectare lot nga atoa karon nga giokupayan. So kaning atoang nahatag na tanom pa lang is only almost one-fourth pa lang yon sa atoang property ang atoang na initial. Hopefully in the coming days or months to come, magdugang na sa taog tanom og bambu, no. That's why pasalamat dako kay Father Vic Labaw, ang founder sa Kabilin Farm dito sa Balamban, nga siya gyud ang ibawon sa mga bambu nga ang itanom. Una ganinayang na mention ang katong giant bambu o katong tropical black bambu nga iyahang gitanaw nga mas that's better nga i-provide diri kay high valued man sa siya nga bambu niya, knowing karong panahuna daghan na sag mangita og mga bambu. Kini atong tree growing activity, Sir Jacob, kung atong tanawon way back pila ka years before the after the pandemic, nag-support na gyud ta sa gitawag nga World Bamboo Day, no? And then it's so timingly nga si Cebu People's Co-op has created kanang gitawag nga Environmental Protection and Disaster Committee Control Committee. So kami ni undergo mi og training, no, about on climate change. And then so dinhi sa usa sa mo ang tumong ni Salmut Yuta is kung saan na to as Cebu People's Co-op makakontribute nga to sa ato ang kalukupan. So muna nga as part sa ato ang contribution nga to sa community o nga to sa atong kalikupan, mao ang namugna kining activity. So kining activity, kuang yun din siya nung, planuhan yun din sa ato ang kining environmental environment action team, no. So muna siya nga naka-decide mi nga mo participate sa bamboo growing activity. So muna itong gihimo karong adlaw, nananom ta. Part of it is ang kining sa bamboo nga which is gi-donate ni siya sa Asia Town atong partner. It's good nga nakasugod na gyuta kay dugay naman tang hugon-hugon sa sunod na magtanom kawayan. Finally karon naa natay kita ng mga kawayan. Hinautod na nga nagsugod ta ning mga kawayan karon, tapos we have other high value nga kawayan para high returns po para sa atong co-op. O kana isip suporta po karon sa ato ang gitawag na ito nga World Bamboo Day atong pag September 18. So ornamental atong gitanom karon, nitanom na po ta og mga bambu. So naatay 225 bambus nga atong gitanom karon isip suporta para sa ato gitawag na climate change karon. So para pagpabugno sa ato ang kalibutan kay tungod sa kainito na. So nakanindot po kina atong mga macro officers nga nitabang sila dyan ng unay ipagpananom dere o ato ang mga staff. So karon ang development na ni karon na nata sa mga 500 square meter ato ang natamnan sa tanan na niya. So project na to in the future makapuno ta og kanang mga high-end nga bamboos. This is in support also or in celebration sa World Bamboo Day which is gi-celebrate last September 18. Then this is one way also of showing the concern for community as one of the core principle. Then kaning kwan pud tanno kay this is an idol property of Cebu People's Co-op, then karon kay natanuman na siya og mga tanan. Dako kay nagtabang no sa atoang especially sa atong environment nga atoang part na sa atong mission sa Cebu People's Co-op nga to care for the environment. Then ang actually kining atoang gihimong activity karon nga tree growing, dako pud kay ni og ikatabang diri sa atong property nga ma-develop siya into kanang kwan gyud kanang agricultural nga makatabang po sa itong mga farmers. Kaya mamagin ang objective na ito nung makadevelop ito og daghang farmers para makatabang sa ito pong mga isika.
igsuunan nga nagkinahanglan sa ilahang isip mag-uuma.